pneumonia, leukemia, tumor, suguban pang balatian. Alang sa kompletong kombinasyon, ipare sa pag-inom sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen ang panyawan. Aron healthy pirmi ang kalawasan. Labi na og pirmi pud nimo haplasan sa Calabo Plus Herbal Oil Liniment kaysa Calabo Plus tanan balatian. Todas! Ginama sa Jesser Marketing, mapalit sa mga butika. And for more info, contact Mr. Calabo sa 0930-973-6009. Busy sa trabaho, excited sa work, malapit ng promotion, at biglang sakit ng ulo, baradong ilong. Good thing may baon kang Calabo Plus Premium Rum. Bawat langhap may dalang hagod sarap. Calabo Plus Premium Rub. Sakit ng ulo at baradong ilong, tanggal. Kaya sige lang sa work excitements. Basta't may baon kang Calabo Plus Premium Rub. Ang Calabo Plus Premium Rub ay mabibili sa inyong mga suking butika. Si Inginita, Paul, Shanghai, Mati City. Kuan manggod ang ako ang bana kay kanang naa siya symptoms sa diabetes ba niya kana pong kuan kanang unay ulceritis kaning pasar-pasar og kaon. Oo. Unya unsa man imong gipatumar sa iya ma'am? Kuan kaning duha akong gipares usahay kay kaning kalabo nga oregano o katong garlic bitaw. Kalabo with mangustin o kalabo with garlic. Ipares mo pagpatumar sa iya ha. Nya kana ang mas arang-arang ng pamati kay kanang dili sa batiw kapoy sa trabaho kay gulayan man among trabaho diri sa Shanghai. Oo. Nya karon ma'am, yung bana ma'am, wala na ni tukar iyahang gibati. Nindot ang iyahang paminaw, siyang lawas. Uy, mayo. Sila edad si mong bana ma'am? 45 na. Uy. Unya, unsa pa man iyahang laing gibati ma'am? Kanang mga kakapoy sa kalawasan, gamit pud mi kani ang haplas nga kalabo liniment oil. Mo na iyahang gihaplas. Karon ma'am, makaingon jud ka ma'am nga naalibyuhan na imong bana gid sa kalabo ma'am. Nindot pud kanang ako ang ugangan bitaw kay kuan naman, masisinta naman ang edad niya. Ipainom na ako og kalabo kay gikabuhi man to siya ba? Kalabo katong katong kuan, katong with garlic. Mo to imong gipainom sa iya ha. Na kuan iyang kabuhi kanang arang-arang na kay kanang high blood man pod. High blood po rin siya. Maayo no kay nakauyon ko una tagaan sila kaalibyuhan sa kalabo. Unsa man imong ikakuan ma'am, ikasulti karon kung naay daghang naminaw man gyud. Kanang gamit sila ang kalabo capsule, katong kalabo garlic ug katong kalabo oregano kay mas nindot gyud ipares kay kanang maalibyo ilang gibati. Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Calabo Plus Herbal Beauty Cell. Calabo Plus Herbal Beauty Cell. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano. At sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Calabo Plus Herbal Beauty Cell. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Cell is a quality product of Jesser Marketing. Minsan, mas takot pa tayong kumain ng paborito nating pagkain kesa sa high blood. Kaya ang resulta, madalas hindi na sapat ang ating nakukuhang nutrisyon dahil laging kulang ang pagkain. Huwag matakot kumain at huwag matakot sa high blood. Magkalabo with garlic plus lemongrass and turmeric. Pinapanatili nitong normal ang iyong blood pressure kahit lagi kang napapakain. Stay safe and stay away from hypertension. Magkalabo with garlic plus lemongrass and turmeric. High blood ay siguradong tanggal. Ang kalabo with garlic plus lemongrass and turmeric ay mabibili na sa inyong mga suking butika. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Oy, Kapitan Lodi! Ikaw man din. How are you? Okay lang. Uy, usulas mo ka baga. Pandamay. Giiktahan man ko atong langgam dito ay. Igalaw kalaw na. Sige, kajuta mo ka sa kong tissue ha. Ayaw na. Ano man? Saan man yung pag-ilos langgam nga? Nilupad naman. Ang
Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto aniya na po kita mga kabisyo my love so sweet sa adlaw today ng Thursday pizza 30 ni bulan sa Marso tuig 2023. O pipila ka utong na lang sweldo na. Kanato diha karon hala sige hinaot nga inyuhang isipon una mga kabisyo no. Kung naman ta gustong paliton siguro doon muna nato ang ato ang panglawas. Mauna nga niya, sorti ka kay imuhang napanukaran ang ato ang programa aron imuhang may bala ng dugang impormasyon. Labi na sa ato ang produkto nga ato ang kanunay o pahibalo sa inyo ha. Welcome sa ato ang programang Tutok Pakatok sa Udto. Bisa niya kapakatok mi, seryoso po mi oy. Kanya ang inyong gwapong taro ay lumping ha. Kanya si Lolo Baba o ha. Plus tartani, duyog ta sa pagpaminyaw kanyacho sa gihapon nyo sab. Duyog ka sa paglanyog-lanyog. Live dito sa itong Facebook page sa DJ Mike Kiling ang Facebook page and sa Facebook page sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing. Okay, nga Facebook page pwede mo mag-order sa unsang produkto nato diri sa Calabo ang inyong gustong paliton via COD ta diha mga kabisyo so ay kabalaka. And of course, dugang informasyon, message lang mo diha po usab, no? Anyway, welcome sa tuwang programa sa gihapon, mga kabisyo my love so sweet. Duyog ka sa paglanog-lanog sa pagpahimsog. Aron mabatukan ang mga sakit nga pwedeng magpakgang sa tuwang kinabuhi. No, ilabi na ka ng mga delikado, critical illnesses. Alright? So, tuod mga kabisyo my love so sweet, kini nga tong programa, getog ka nato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic gadunay isang cup nga Calabo garlic, lemongrass, turmeric ug luyan dilaw. Tawa-tawa ug banaba. Nakatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mo pakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian todas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobe sa 0930-973-6009. Hala sige, sumo ka na siya mga kabisyo my love so sweet. Padayon ta sa tuwang pagpahimsog ha o pabati ka na to 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493 sa ato ang contact number. Sige, duyog ta. O kumusta ning uban kanato diha karon nga naabot sa tong pagsibya karong mga orasa ilabi na diha dapita. Mga kabisyo my love sa Yes FM Banat Radio Provinciano Aras Asan Cagway 88.1 Line FM Santo Tomas. Okay, 99.5 Gold Bayugan,
101.9 Go FM Trinto, 99.9 DYRG FM Radio Gidulman Bohol, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, Real Radio San Franz, Kings FM 88 Pipino Mas Media Unidad Caguait, Line FM 88.9 Tubigon Bohol, 94.1 Line FM Hinatuan, Radyo Tribo Madrid 98.7, 88.3 Line FM Badas Placer. Thank you so much. Mayong pagmaminaw, padayon ta sa tuang lanog-lanog kung bati ta ninyo. Kauban po si Lolo Baba. Ganyan niya ako diri para sa inyo ha. At kung asa mo, nalagyapon ko. Kanya kay problema, wadyo ko ilabotan niya. Ikaw lagi dyan niya yun. Pero matigdan niyo mo may kiling no, nagi mga usahay nyo makasubo gid kayo ba paminawon yung pamalandyongon. Labi na kung ganing dili kita kayo itsuraan bitaw. Ha? Oh, kung namang ganit tay kagwapo, kuan lang kining kunti lang. Ano man nakasulti ka ni Ana Lolo Baba? Oh, kay saon taman nga di magud kay taingon dayon tanto mapansin. No, wa pagay ko kasulayan yang kaguptan bitaw sa mga kababainhan bitaw, oy, bagmakita ta sa mall. Wala lang sa pera. Depende naman na siya Lolo Baba kay karong panahon na dili na magud ta pagupuhay, pasikatay na manggod kung ganing sikat ka sa social media. Nagatoy batikig naong gani no. Oh, gimuta-muta pa pero nagkanta pa to siya mga theme song sa mga advertisement. Lingaw po mga tao sa dagang kasi followers mga kabisyo, no? Oh, kini pong naputay kauban diri or kaila diri sa tong dakbayan. Oh. Agyahang moto sa kinabuhi mga kabisyo my love, pagway karne, minghoy. Way lami ang kinabuhi, pagway karne. Mo na iyahang moto sa kinabuhi. Torto iyahang angga mga kabisyo, no? Iyahang alias. But anyway, so sa may ito mga kaproblemahan diya Lolo Baba. Wala lang, kayo nga ni manggod. Paitagi kayo. Kung dili siya gwapo, dagan kayong bawal sa kinbuhi. No? Matikdan ninyo. Bawal magawa sa balay. Kay basin malaan o drug addict. Grabe ba sa kayo? Asang ustisya. Bawal mo tapad yung babae kay malaan o tulisan. Ha? Mogin ang nakaapan na dihagid kayo, no? Mogin lisod kayo pamalandungon, labi niya kung may balaan lang nila ang kamatuoran nga di ay tuod, nga nila ito ato ang itsura. Pero sa dihang secret millionaire dito, no? Wow, secret millionaire. Gani, sekreto lang. Ha? Nga kita milyonaryo. Oh, kaya ako naman nakabalo. Wala dapat sekreto lang. Unsa pay lain dia Lolo Baba? Niya papudri lain diri ha, lain kini siya ba? Kanyang mo tanaw sa babae kay malaan ka og manyak. Asa justisya niya kanyang manguyab ka kay bawal pud manguyab. Kay walay mo sugot. Bawal muniwang kay ignon ka nga wala pa ba ko matukang. Bawal maglagot, ha? Kay mo samot kabatiang nawong, ha? Nawagot asa mga ustisya niya. Bawal mo sukol kaysa nawong gihapon basihan, ha? Kini kay murag asag yung ustisya nito Lolo Baba, no? Pagani ka nakay kalaban, unya imong kalaban babaan kayo. Pag di nang gani ka makabalos o wa nang gani kay kabalos, kung medyo pildi jud ka sa pamaba Lolo Baba, diyan lang nimo atakihon sa nawong. Tiglamlam dia pati kag nawong. Ganun tayo No, pag wa nay kabalos, wa nay kuan, manglibak na dayo. Dayo mingon day, wait tinud anay. Maninyod mangka, ha? Bawal musukol kaysa nyawong gyapon mo lagi ang basihan pag musukol ta, kini suspect na dan. Anong problema at bakit namatay yung lalaki, sir? Nang laban po, sir. Bakit ano bang kasalanan niya?
Di ko alam, sir. Sa mukha pa lang, parang, alam mo na, suspect niya eh. Unya, bawal po mo, akuan, kanya manguyab o gwapa, kaya daghan kayo mo palag. No, pag ingana, way problema nang ingana lulubaba. Oo, pag kauyab gani ka gwapa, ang tanaw gid sa tao na true love gid na, no? Lisod po kayo, mingon kag, kanang babae, in love, kay na sa lalaki gid kaayo gyud. Oh, lisod po kayo, lisod kay tuuhan. So, diya gid mapamatud-an kami siya my love, nga true love gid, do. Diba, di ka ana, true love na. Unya, bawal mangutana sa di kaila, kaya tubagon ra ka og insulto. Ha? Please ka nga dito. Para kang langaw sa aking lamok, ha? Para kang langaw sa aking lamok. Ang lamok gilangaw. Unya, tapos bawal mamiga kay mahurot lang imuhang kwarta. Dili man pud nimo basigarbo mo itsura nga kuan ka, no? Ikaw libre sa babae, ikaw gastuan, ikaw gimo gasto. Effort juga diha. Oy, diya po na padulong pag ganing matigulag ta kay taon tuod, no? Mangita naman ning mga katigulangan og karning presko nga karne. Ang gasto na lang gitaon kay murag lisod kayo na yung patol kang lolo. Mao po sad. Nya tapos magtuga-tuga. Nya sultig ayaw nagbalos day ha, mao to dayo pauli na ka matulog sa ko. Kaya bawal tawagan niya kining bawal manyamin kay mabuwak daw. Binuwang niya siya dito mo tuwa niya. Kay buwak na magandaan sa amin. Bawal muslod sa bangko kay mayan ang tulisan. Uwi na kayo tanan, uwi na kayo. Kaya sa mga mga dili tsuraan, mga butikmot kay nyawong, ha? Mo pa na yung mga dunahan kayo, nga na lang na sila, low profile lang na sila, ha? Bawal mo barkada o magwapo kay ikaw ray lahi sa grupo, ha? At least ikaw ang mapansin una, ikaw ang unique. Na yung mga gwapo niya tapos na yung mga foreigner. Wow, ikaw gituod ang ilugan lulubaba. This is mine. I love him. He's a fan. Ganyan. May taginganya gid po sad, no? Kini mga ako na matikdan may giling dia sa Surigao bitaw, Surigao ha, dili Surigao. Dagan man jud kayo mga surfers dia, surfers. Mga pagtong na kaya sila mga pangit ya. Kikoy bitaw pud nyo sad kung mura bitaw kung imo bitaw nga kuan kining paputiyon nimo. Napagtong nila sila sige man sila surf. Masabtan na tuwa niya, no? Pero matingala ka ang mga foreigner sila murag mabuwang lagi. Dali man ganito si Andy Eigenman. Surfer. Gani, mabitaw tong na Andy ko sa una bago lang may kiling nga mahimong surfer. Ha? Mahimo kang surfer sa ba? Ang board or ang mag-surf? Surferboard? Dili ba surfer kanya mag-surf ba? Tapos problema lang basin buya kayo ang dagat tanya. Ha? Anong bula? Mag-surfer ganino? Okay, manglaba man ko. Katumang brand akong gamiton. Sana naman joke ang namatay mga kaibigan. Padayon ta. Bawal mo lagi, bawal magdala-dala o giro kay malaan pod mo og igsuon. Ha? Oy, igsuon magidato ng iro pag ganyi kanya siya magdako sa tuwa. Sumpay na ito ang kinabuhi niya. Pamilya na ito na siya. So, huwag kang ganyan. Pero problema, basta ng iro kay Bulldog, ganyan nyaong po mo, murag ambot lang.
Ay kabala ka, way mo dulog, way mo nuloy si mo, kay sura pa lang, magot nili, kay Anthony, maki ba? Kaya bawal maligog dagat, kay malaan kag ukoy. Asa justisya nyo niya, ganyahan ka niya. Grabe ka, kung ano, discriminatory ang mga Pilipino. Kapwa Pilipino, libak ko naghihapon siya. Huwag naman kayong ganyan, dapat tayo magkaisa at magmahalan at magsama-sama sa timbuhay dahil tayo ay isang kilang lahi sa ating bansa. At dapat natin niyang iwagayway, sabay-sabay. Murap, abi na ko murap na kalulbaba. Hapit na unta, ha? Oh. Yeah, tapos, wag gani ka lang, kuhan may tao nyo? Kini ha, pera kuhan na lang mga kabisyo ha, pera libak na lang kayo ha. Oh, kini mga Tagalson, mga Manilinyo, oh, grabe ni sila makadiscriminate sa tuwagi mga Pinoy. Oh, unya, tapos kargado ni sila og panglibak, kargado og pamalikas. Diba? Tang! Oh, lang mga nga niya, put your hands in the air. Pero kita lulubaba na matay pamalikas pero dili man nato kanunay kaayong sulti, no? Diba nga kadalihok na lang, kadakuan lang ana malikas ba. Pero sila dito tama bitaw sa tuod mga kabisyo, no? O nya murag kung ikaw nga wala kay nato or wala kayo sa tong kultura ng ingana, ma-culture shock ka dito. Or kung naamang gani kay mahigala nasa ingana, no? Oh, ma-culture shock ka ba? Sa man tawhanan eh. Hindi ko baga amigo min sabay-sabay mamiyani niya pero murag gina balikasan makupirme. O nya tapos kining abot lang kay pipila sa mga nakaila manggod mga taga Luzon labi na kining mga taga Manila mga kabisyo. Oh, murag ko maka-lockdown bitaw sa mga taga Bisaya, mga taga Mindanao, labi na kita mga Bisaya. Murag taas kay lang tan-aw silang kaugalingon ba. Nagimidiya karon no. Nagatukod og tower diri sa moang station mga kabisyo, my loves. Taga Luzon. Oh, bugiro kayo. Oh, grabe daw kasi kanay, oh. Dagan kasi mga kuan ana niya tapos pasultihon lagi ni mo lulubaba, mura lagi unsa ka haul bitaw kay tanan. Ikaw malinga ka maminaw kay grabe katawan, tuana. Murag sayo pa lang sa buntag, usog man kayong angin dayon kayo. Init man ta tuod. Pero ambot lang kay anak giday tuod sila mga kabisyo, no. Murag gusto silang pasigarbo ba pero iban ta yun sa mga anak tawon ay. Sulti ko isa ka uban ako lulubaba sa man lubong to ni. Nagkuan na warag katabang sa ba ano ba nag-construction ba kumbaga. Basta nanas lang mga inganang kinaiya gituod mga kabisyo my loves. Murag gusto silang magpasigarbo silang kaugalingon nga pabilib ba kumbaga sa tuwa bitaw. Which is ambot lang. Lain kay paminaw ng ihana, no? So kita pong mga Pinoy makadiscriminate po ta sa ilaha. Same pod sila sa tuwa. So balos-balos lang. Libak sila sa tuwa, libak po ta nila, no? Pero dali sa Pilipinas, matikdan mo, mas daghang biya mga Bisaya kaysa mga Tagalog. Ha? Kung magkagubot magani ang Pilipinas, bitaw nyo, apili na sila. Masakop ginato na sila. Ay pagsakupo lang nato ng Luzon. Okay, ang ilang reklamo sa gobyerno, dinyog-daog sila pero katong tayo mga sa una nga nagkuhan diri Marcelo, pero tila reklamo nga dinyog-daog Marcelo, wag yan. Pero kita mga taga Mindanao, wala kita, okay naman diri, unsa di mo diya. Picture pas tangke. Tangke di gira, di ba? So, mo lang na siya. So, huwag tayong ganyan mga kaibigan natin, mga Bisaya ha. Huwag tayong nilibakay sa isip ko siya dahil tayo kapwa Pilipino, dapat tayo magmahalan at mag-lips to lips. Dapat ganyan, pag magmahalan gani, mag-hug tapos mag-kiss. Kiss ko be.
Ay, nako. Anyways, mga kabisyo, my love, so sweet kato mga nagpaligon silang kalawasan, nagkaon. Nga daan diha, hinaot nga. Nakatumar pod mo ni ini ato ang Angelic C Vitamins para protektado, gimsog nga panglawas. Gana ka mukaon og dindot nga pagkatulog inom sa Jester Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug mo depensa sa kalawasan batok sa mga virus ug bacteria. Jester Angelic C with sodium ascorbate. Nindot ni siya mga kabisyo, my loves, so sweet kay tungod kini maghatag og boost, no? Pakusog, palig-on sa tuang immune system nga dili ta basta ingon nga kining magsakit labi na kanang sipunon, ilantanon, o dako kay problema sa inganang pagiha nga ikaw mubatig ingana mga kabisyo, maglisod jud ka sa imuhang trabaho, maglisod ka sa imuhang pagskwela, o mga mamis, mga buloton sa balay. So protection ni ang imong kogleon kay base makatapot pud ka sa uban, labi na sa mga anak nimo or pamilya nimo, di ba? Kanang ubo na sayta, contagious na siya, no? Sipon, usapon na siya mga kabisyo, my love, so sweet, no? Pero kanang hilanat, na siya, sinyalis na siya nga dunay mga mas grabe pang sakit or naa kay mga gibatyag sa imong kalawasan. Manginit magid natong lawas pagani kanibit ang atong immune system, adunay ginabatukan na bacteria, virus diha sulod sa tuang lawas. Kaya nagapangusog man na sila kung na kani atong immune system namugod pud na sila yung mga kinabuhi mga kabisyo, my loves, no? Murag init kayong laban nila ba? Kumbaga, nya mao nang manginit pud atong lawas. Ang ginabuhat na to, inuman na to og kining tambal layon, mga kabisyo, my loves. Advice sa doktor, dapat dili nga na, no, wala man gani naghatag og tambal gani ang doktor pag naka sa ospital. Instead din lang ginabuhat, ginahulom nila ang tiil, ginapabugna or ginabutangan nila og cold compress ang ulo, mga kabisyo, para mubaba, maubos ang imuhang temperature. So muna tradition, pero para madali o para maubos ang imuhang body temperature mo na ginainuman na to og paracetamol. So di tuod mga kabisyo, no? Actually kanang paracetamol mga kabisyo, makuha na siya if kanunay pug ka nagainom niya na pwede na modaot sa imuhang kidney. Diba, naagya po na siya problema pud sad, no, side effects. Pag sa kanunay perminti kang nagatake ni ana. So, not to discriminate mga kabisyo ha, pero based on studies and research mo na siya ang mga problema. Okay. Kini mga tambal, actually tanan ng mga tambal mga kabisyo, my loves, naman kini mga underlying side effects, 'di ba? Wala gi mga tambal kabisyo nga dili moapekta sa laing mga parts sa organ sa imong lawas. So unsay angin tubuhaton? Of course, dapat na atay herbal supplement nga mo pakgang ug mo control sa imong lawas nga dili siya madaot. So better na atay produkto diri sa Calabo mga kabisyo nga magtabang nato sa pagprotekta against sa inganing kahimtang aron makadepensa sa mga sakit nga pwedeng maghatag nato og kalisdanan. Anyway, padayon ta sa unahan, padayon sa paglanog-lanog alas 11:35 na. Duyog yapon sa pagpaminaw. Kini kauban ninyo si Mike Hiling o kini po si Lolo Baba.